bahin sa menu ay ni kay mauman ni na sugdan gani ha. Ni Solomon ba? Unsa may kanang komento ninyo aning iyahang pagbaton og Daghan. asawa nya na po ulo asawa lang. Asawa. Asawa, Di na siya asawa. kabit, Brad. Karoon ko rin pangutana. Ko lang kay tawag niya maghimo bang kabit ba hinoon? Puyo. Puyo. 300 ka buok. Mistress. 300 ka buok tong Kanan, tinuray. Mm. Unsa may sige pangkasal ni sila Brad? Oh, wag na kasal brother, mawala nang gitawag og puyo-puyo kay kini yung hari, ang ilang kostumbre Brother John. Ang usa ka gingharian mapukan sa laing gingharian. Ang tanan niyang kadtangan including the puyo-puyo, maadto niya. Muna nga mag-anam og accumulate ang kay kanagong babae Brother John sa ilang panahon dili sa atong panahon asset na nila. Wa dili naman pantay sa lalaki labi na sa hari kanang maong mga babae. Kay alang kanila kuan na gyud. Asset lang gyud. Mo yung tag-asset murag butang lang ba nga pwede nimo gamiton, pwede i-takwil, etc. etc. So daghan kaayong mga pukang mga gingharian ug ang ilang mga kabtangan labi na lakip na ang ilahang mga asawa-asawa ug mga ilahang mga puyo-puyo ug mga asawa usab maangkon sa maong hari nga nakapukan silang gingharian. Sumay na hitabo sa panahon ni Haring Solomon, no? Muna nga dili nato ikakuan nga kini ni ang unsa na hitabo nga perting naghanam mag-asawa kana gumikan kay siya usa man ka hari. Sa Brother John ug usa po ka hari during the time nya magpakapildi ka sa gingharian ka sa Assyria, ang mga reyna sa Assyria ug ang mga prinsesa imo na pong maangkon. Muna ma-accumulate gikan sa tingali 100 imong asawa, mahimo ng 200, 300 depende no sa nahibilin sa mga survivors. So mo na nahitabo diya Brother John, dili na ingon nga sugo sa Ginoo kundi gumikan kana sa ilahang kuan balaod nila diha sa gingharian, batok gingharian.